Ukis ti sabam. Kaya mo sa awan, takya ti gigupon na kakapay. Nadalo sa ata ngamin na i-process atan. Okay. Kasanong nga dati takik kalday, di ba? Pasa sa aday. O kisabam kisabali maadin apay pasa sa atay kimaday. Kaya tay, papay siya kawan. Kung nasa bali na 10 na tan. Sige na, bagamot niya ng timon ah. Ay adaw. Nagado nga duster tinayawid na. Kaya maday. Unay pinangan na. Hindi pa yung parano. Malputang na kumakay. Kumakanat na naman. Sakpay ti mga anak yung magamamaw. Sige ah. Yala na mo. Kagtamanggaw ng tig-ata magang bagit na. Sige ah. Kababain mo. Bak, puri kapilatan. Pero madi na kailangan sopa sa'yo. Basta makakapiya lang. Hintay! Timplaan na kami man, duwa nga kape. Ito, automatic ito kanyang boy. Hintay, kanya ka ko ah. Adi medyo kumugtar nga kapay. Tamariingak. Punayin. Martan na eh. Hey, thank you, Hintay. Talaga nag-aaras na nandi. Simbit talaga ni... Tama na kamiyaw. Thank you! Thank you, Tita Isabel. Gumaganda ka. Nagungo mo niyang tisabilin. Nagtimpla na kape. Oh, talaga ako na. Kumugtar ka talaga. Thank you, Hintay ah. Te, binigat kami magkakapit to ah. Nalas lang, Tim ah. Simple Talaga, talaga. Day? Isabel. Sabay. Sumamo ka di ako raw. Isabel Granada. Hey. Kita mo jay? Magsiksik. Hindi nga rod napakadaan. Sayang Nung mas ati kape na nante ah. Ay, talaga kumugtar boy. Hindi masugapi na ya. Gapupay sagada to. Sagada nga. Sagada, di ko ah. Basta dyan, ban-bantay. Eh! Papalam! Palpalingit ka man eh na boy. Papapigsa ka man nga mga ano eh. Awanin eh. Pagkapsok na taon, namumod, rinabi nga mangyayala. Pao, mayat ano kas jay. Malayo ka sa high blood. Abak mo pa yung handrising. Supay ah. Siyak, buwan sa week lang. Sika ni Rabi ay. Sa bagay boy. Di ka bayo, napigsa kumugtar. Kumugtar no kuminod ang rice. Kuminut niya bagbang. Kumugtar ah. Kabayo suna. Awan, nag-apoy kayo gamin eh. Kurang kayo exercise. Lalo si kabaag, marunot kan, di ka pa rumagsak. Ganda mo exercise na ata. Ay, nabiing nga tumungga. Baba. Nga to, baba. Siya man tinakita yun ah. Sino pa yung kung sa bali makita may? Kasi ka lang matibahag titaw eh. Amang gayam. Naganak ni bagat mahal. Asidagawin, baka ating nga bulan, mapanag. Kau, masitig kaya man. Dapat tarami daw. Nirabi yung mga kalbitaw. Tama di marigata nga ganak. Kitwan isumot ti kanain ko aramidoy. Isumot ti baga nagjilalakay ng duldog. Apay kasi ka nga talaga day. Ha? Ay nang matikag damdama gawin. Oh, matamam di kasta. Atala imam, tikita umon. Sungod dagdamdamag ha, kamalit nga mo. Bahak, kita man tayo ma'am. Apay, kurong sa mo kalyo atan. Dabasit na eh. Talupay nga rod na eh. Medyo nakirsang kaya ito yun eh oh. Aglabs kagamin tama di magasgas. Punay ka mo ng France. Agkasjay lang, aglabs pa ay. Tama di garod magasgas. Tama di kalyo jima na. Apay kanino ating nga balay, akong tadermoy. Balay ni Antek, ni Tita Isabel. Gapo California. Bakasyon ka no. Ana? Kapu California ng time? Pengar daw ti kapita, kapu sagada. Loko kay ating nga kape nga ating nga nagapod sa gada.
atoy adi nangina, important datoy. Adi kang kanin iti hayop, tapos itakina, ibilagda. Sa dantorami din nga pa eh. Kisti sabam. Kaya mo sa awan, takki ating igupon ng kakapay. Nadalo sa ata nga may process atan. Kasano nga dati takki kalday, hindi ba pasasaday. O kisabam kisabali maadin, apay pasa sa aday kimaday. Kaya tayo, inuhom na tatan. Bahala ka. Takki hayo pa ata. Man nga to eh. Sayang nga to eh. Hindi na pa eh. Nagtindirusok mong boy. Ikaw, naimasata nga kapay. Rama na mang garod. Naimas mo gayam. Inibus nan. Oh, Dimas. Awanay. Natural, may masang kapakapay. Kung nagkapukabayo ata. Ay, kabayo, hayop kayo. Unay kan. Madi kami na mo tinagan na di nga hayop kaya di mang manti bukil ti kape. Nga madaday. Bak, damago mang kinantem. Nagdapit kikastana nga kapina. Maglayawid ka, ramanan ni bagat ka. Sige, ngim ay pay. Kailangan ngamin medyo archo-archo kot pay nantik kita no mapagwin ko no ka. Boy, apay isuna, makaraman ti gapot abroad. Apay siya kawan. Kung nasa bani na isang na tan. Sige na, bagamot niya ng timon ah. Ay, adaw. Nagado nga duster, tinayawid na. Kaya mga day, Ano kumama di duster, mate? nag-duster ka, naglablaba ka, tano pil na pil mo. Kisti siya pam. Narami na nga bakla. So napang dadang di duster. Damagamin na ni bakit na. Uy, siya lapang ditang mag-i-duster ba ha? Tada magamit ibagat ko no ganak. Sige, iya pang kontrol ta di balayon. At ito mga Andres, sineba na pala ito nga minatol. Wala, kita ko tingo tao. Ang ka man naging emote, kung mati mo kanya jay. Kanya naman ang time. Kamlatan. Share your blessing ko na tagaraw. Sige, ikakso na. Ngimsi ka, hanay, ay para kanya nalatan. Pekas jay, sakpay tata tinawanan. Kuchokolit nga ay, tawan. Ang dami ito di paraw din ko ah. Nilakid din Andresin aya. Hanggang nga dumawdawat eh, namumatag sapul. Gumatang kan tulat at choko-choko di tindahanin. Chuchu. Ay tagdadas. Para man ang mabidyo pinganit kapag abroad. Maragsakan naman. Wala di cloud 8 lang. Cloud 8 lang. Cloud eh, api nagas jay. Cloud 9 ko nam ah. Oh, bago na release ay Cloud 9, Cloud 8 pa ilaan. At ako, maturog to, matikwakwaan nyo din, warda ka dyan. Kadulaki di tamo yung aduwa na ya. Pare-parehas mo lang nga nasamit ajay. Supay ah. At ito mga Andres nakapilpili. Naibaak, manimlipatan na. Uray, di balay. Uwing ka di, madi kang madanagan. Nung kaya mo, pa-elbasic pa yun. Agkabarangay talaang, ipailbisim pay. Kalmat talaga timuruyot mo ya. Boy, nanggagwajay, muruyot ka na, nasakas di makangag, ha? Majak ka na, ibabawin, boy! Matay, kung kunaklaang. Lagi dandas di kailan maangawon. Sige, hingga jayo. May titungtungan mo ki. Iya pang tulad tayo di balayon. Sige, bagang mata. Sige nga raw, gagjaging akpay. Tamaywar ko man aming aling agtaw. No. Kakayon. Boy, tatala makakita titikbaan lang agjagjaging taldaw. Talaga kas di sa. Ngamin, no, agtudtudong agin init ki. Dagkas-kas ka natik balang. Unada mo lang eh. Di kaya mga nga sa away, tikbala nga talaga ni Franz. Maybe. Medyo kakaingas na ngamin eh. Sa bagay, nung matidubok natin nga natakastay, talaga tikbalang nukan. Naibus mo matang kapi mo, boy. Pag na, makapaburing nung kastoy. Sungor nagsapatan na pa nito, ta daur uray, kaji arak na. Baka itid na kinangkil ko. Pidarak na yan. Darak ang sampit nata. Aji nata kanya akong harutan na, boy. Madi, kanya ka jay. Tugay sa tamot na ako. Dawatin niya maminin, wag lang kaji arak. Kagudwa ta. O sige, mabalit. Ata, baga mata. Auntie Isabel!
Apang kami pay. Ati tasam na eh. Baka ilang kong bubutay. Subli kami lamdaman. Agyaman kami ante ha. Ante, thank you di kape. Nabigat tumanayon. Awang kami di balay eh. Ano, papananta? Nag-steady talaga tatuyain. Awang nga mapanunot ko nga ramidan ta boy. Ano kaya magbilang ta pala tinamulapas nga lugan, kada maramid ta. Mabalay. Kaya nga nagpapadanak nga kraskot eh. Pintasade boy. Nagbababoy? Ha? Okay sa ba, maday. Adyo mablabas ka nakasingle to. Ah, makikita mo lang jay. Napintas ka talaga jay. Eh, nga dyan boy. Kama mo ka di boy. Oh, Uy, balay da. matay. Isa ba? Sige din, nagatukang mom. Guys, may bagong product ang GR4. Ito nga pala ang Magic Gatas. Pwedeng-pwede rin pala ito sa matte color at glossy color. Tignan nyo naman ang resulta, ang kintab, di ba? Kaya bili na rin kayo. Click nyo lang ang yellow basket.